Maayong adlaw pag usab, mga higala ug mga igsuon. Balik ta sa atong programa sa TV Apulia Punto Argumento ang gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Sir Joseno, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtuong Katolika. And before ko magpadayon, magpasalamat ko sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanila nagkatabad, nagasuporta sa programa. Daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta, ang ato ang program ang naa gihapon din sa social media. Og yun, until now, nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabag, suporta, og wala mi mahimo manggod dinhi, mga sir ug mga ma'am, kung wala ang inyong support. Daghan salamat in advance. Sa gustong motabang, pwede man yung i-message or inyo i-contact sa ato ang page. Okay, so karon, mga sir ug mga ma'am, di nato malilong ang kamatuoran nga karon nga panahon mura og tensyonado ang tibuok kalibutan. Ngano man kay ang mga dagko nga mga nasod, ilabi na sa Middle East, particularly karon primero Israel, Palestina, pagkahuman karon ni apil na ang Iran ug posible nga moapil pa ang tawag ini nga US or ang Amerika. So kung magtinabangay na sila, posible pod nga ang Iran backupan sa Russia ug tungod ni ana naa gyoy dako nga posibilidad nga mahitabo ang lain na pod nga dako nga giyera pangkalibutanon. So sa pangtibuok ka kalibutan or World War 3. Kini nga mga panghitabo actually gisulti na ni daan sa Mahal nga Birhen eh. Gisulti na ni daan sa Mahal nga Birhen 1917 pa or even sa 1634, katong pagpakita sa Mahal nga Birhen dito sa Quito, Ecuador, nga mahitabo gyud ang dako nga chastisement sa panahon sa 20th century. Og at the same time, og sa samang tawag ini nga pagkaagi, mga sir ug mga ma'am, gisegundaan pa gyud niya didto sa Fatima. Unya naa ra gyoy usa ka solusyon ang himuon sa tawag ining tao, particularly sa atong simbahan, kay para mahunong ni. Kay kung dili na mahitabo na nga solusyon, mga sir ug mga ma'am, katong pagpakita sa Mahal nga Birhen, niingon ang Mahal nga Birhen, kung mahitabo ng giyeraha, kung mahitabo ni sa ato ang panahon, mga sir ug mga ma'am, ang mga tao nga nabuhi aning panahona or anang panahona, sa panahon anang ang physical chastisement, mangandoy ng mamatay. And according to Sister Lucia, one of the visionaries dito sa Fatima, ingon pa ni Sister Lucia, ang giyera moabot gyud. Og sigurado gyud, di gyud na masipyat ang giyera, moabot unya, imminent. And ingon pa ni Sister Lucia, according sa Mahal nga Birhen, ingon pa niya nga ang Russia gamiton nga instrument aron pagpunish sa tibuok kalibutan. Mo bitaw nga kana bitaw mukuan din akong kasing-kasing, mutingkag akong dalunggan pag makadungog ko sa nasod Russia, sa hinungdan nga mao na ning gisulti sa Mahal nga Birhen. Pag dili makonsecrate sa Santo Papa ang Russia sa Immaculate Heart, mahitabo ang dakong tawag ini nga silot, chastisement aning gitawag og kalibutan na. Pero naay mangutana, unsa man yung pagkasiguro, sir, nga kanang mahitabo kining panahon na karon mao na ning giingon sa Mahal nga Birhen sa gitawag og Fatima? Actually, sa tanang mga apparition manggod, mga sir og mga ma'am, sa tanang mga apparition, ang Fatima lang, ang apparition lang sa Fatima ang accurate ang iyahang tawag ini mga information na gihatag. For example, katong niingon ang Mahal nga Birhen nga kung dili magbago ang tao, kung dili magpaduol, mobalik ngadto sa iyang anak, naa pay mahitabo nga lain pang dakong giyera nga mangilngig sa panahon ni Papa Pio XI. Unya gisulti na sa Mahal nga Birhen 1917 dito sa tawag in tulo ka bata. Unya si Papa Pio XI nag-reign siya mga 1939, 1938, 1939. So, kung imuhang tan-awon sa kanang nga panahon, wa pa kabalo ang mga bata, wa pa kabalo ang mga tao nga naay umaabot nga Papa Pio XI. Pero sadyang gisulti sa Mahal nga Birhen nga sa panahon mismo ni Papa Pio XI. So ano sa aman nagsugod ang Second World War? 1939. Na naay tawag ini kung sa kuan pa ba, ni pabilo ba nga tawag ining mahitabo nga giyera. So mao pod ning panahon na karon. So nganong may ngumantang nga tinuod gyud nga mahitabo gyud ning giyera sa karon nga panahon? Tungod kay gisulti sa Mahal nga Birhen. And sa pattern pod in terms of apparition nga dili mo tuman ang gisugo. Ang pattern niya kay 100 years. For example, katong sa panahon ni Saint Mary Margaret of Alacoque, katong giingnan nagpakita ang Ginoo sa iya, giingnan siya nga ingna ang hari sa France, nga i-consecrate ang France sa akoang Sacred Heart ug ang tanang mga government offices ibutang ang akoang imahin. Wala man na tawag ining mahitabo. So after 100 years, pagka sa exact nga year, ika 104th year niya gikan sa pagsulti, pagsugo yon, nahagba ang naguba ang tawag ining France, mao tong French Revolution, o gipatay ang hari apil ang iyahang pamilya. Unya gisubli na sa Ginoong Kristo didto nga Sister Lucia. Kay tungod kay wa pagituman ang gisulti nga i-consecrate ang Russia sa Immaculate Heart, kay wa man na gituman, niingon ang Ginoo nga ingna sila Lucia. Ingna ang ako mga ministro, kay wala man nila gituman ang akoang mando, mapareha sila sa hari sa France nga maabto sa perdisyon. And again, ang pattern, 100 years. So ang sugo, ang mando sa langit to consecrate Russia sa Immaculate Heart, 1929 nagsugod. So ang ika 100 years, 2029. So mao na kung atong tan-awon ang pattern dito sa tawag ining France, to sa Sacred Heart, 104 years. Karon pa lang gani dan wala na. Na ano yung mga nagpakita nga mga tilimadon kung baga nga lahi na. So yun, di gid na mahitabo nga mahunong ang maong dakong kagubot. Mahunong ang dako nga tunglo sa Dios dinhi kanato. Dinhi niining gitawag og kalibutan na kung dili tumanon sa Santo Papa ang gisugo sa langit. Ang gisugo sa langit, ang Santo Papa mismo mooy mangulo uban sa tanang mga obispo, i-consecrate ang Russia sa Immaculate Heart sa Mahal nga Birheng Maria. Kay kung dili na mahitabo, mga sir og mga ma'am, ang naangato ang kalibutan karon naa ta sa ang sa dakong peligro. Bitaw usahay musaka pod ang ako ang kilay aning ato ang mga namunuan karon sa nasod, nagira na dito ang kwan, nagira na dito sa Israel na anay kung sa kwan pa ba, delikado na. Di pag yun mag mando ang atong presidente nga ipa kuhaon ang mga Filipino dito para ipauli dito sa Pilipinas. Kay dili pa daw tawag ining delikado. Sus, Ginoo taon, daghan ng mga nasod nga ni mando nga pabalikon ng ilahang mga citizen sa ilahang lugar o sa ilahang nasod kay delikado na. Nya karon nga panahon, musukan pa ba, gina-provoke sa Iran ang tawag ini nga US nga moapil kay na ang Russia naghulat. So kung mahitabo na, mga sir ug mga ma'am, maapektuhan ang Pilipinas kay daghan tag mga base militar diri sa mga Amerikano. So ang mahitabuan na, apektado ta, mga sir ug mga sudungan ninyo sa tawag ini mga social medias. Daghan kayo ang mga bata nga malibang ka magkurog mo gusto kong grabe ang tawag anang trauma nga ilahang gibati kay nakasinati sila ni anang maumangilingig nga mga panghitabo. Unya kini nga gira karon dili ni pareha sa una. Kung dili, grabe ni ron. Oh, possible nga tawag ini mogamit sila mga nuclear weapons. Oh, mahitabo ang dako nga destruction or tawag ining mogamit sila og weapon of mass destruction. So ingon ana, mga sir ug mga ma'am. So ato atong sundon, ato atong tumanon tong panawagan sa Santo Papa nga yon ang atong mga pari, ang atong mga obispo kinahanglan maghimo og pag-ampo, reparasyon sa atong mga sala, pag-ampo ngadto sa Dios, i-open ang mga kasimbahanan ug awhagon ang mga tao sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Kay kini nga panahon, wa tay laing dangpan sa karon nga panahon nga tawag ining muhangyo sa Dios nga suko na sa kalibutan, nga ipahamtang na niyahang kapungot sa kalibutan, way laing makahangyo gawas lamang sa Mahal nga Birheng Maria. So mao na, mga sir ug mga ma'am, sa katong uban mingon sila private revelation na mahala, sige, tuuhin na inyo ang kwan. Pero kita nga mga nasayod sa gitawag og pagtuong Katoliko, kining ato ang palibot karon dili na nitiaw, mga sir ug mga ma'am. Dili na nitiaw. Oh, nakasinati, nakabati na ang tawag ining ubang mga nasod. Ang Pilipinas, politika pa lang nya kani posible man nga sakyan ni og dili mao. Kung masakyan gani ni og dili mao, posible kining ato ang tawag ining nasod madisgrasya gyud. So mao na. So ang susi lang, mga sir ug mga ma'am, atong iampo nga unta tagaan og kusog. Ang atong Santo Padre, ang atong Santo Papa, to consecrate Russia sa iyang Immaculate Heart. Kay pinaagi ni ana mahunong nang maong tanan ug muhatag ang Dios og kalinaw sa kalibutan nga sukad masukad wala pa matagamtami. Og kung ma-consecrate sa Santo Papa ang Russia sa Immaculate Heart sa Mahal nga Birhen og usab masulti ang katong the third secret of Fatima, again ang Dios muhatag og kalinaw sa Simbahang Katolika, dungog sa Simbahang Katolika nga sukad masukad wala pa matagamtami niya. And ang tanang mga dili Katoliko ma-convert. Mao ni saad sa Mahal nga Birhen. Mao ni saad sa Mahal nga Birhen. Kung nahitabo na nga saad kaniadto sa panahon sa atong sa Guadalupe nga ni convert si Luther og 6 million, pagpakita sa Mahal nga Birhen sa Guadalupe ni convert og 12 million, karon pod nga panahon mahitabo na kung tumano na sa atong Santo Papa. Ug kabalo ko ato Santo Papa nakabantay na na sa karon nga panahon nya. Unta dili siya magpadaog sa mga kalaban nga naa sulod sa Simbahang Katoliko, kay kung magpadaog siya, kita ang mahimong dakong gitawag og peligro. Mao nang mag-inampuay ta atong debosyon Santos nga Rosaryo dito hunungon, kay pinaagi ni ana makapangayo tag tabang sa atong langitong Inahang Santa Maria, og siya lamang sa tanang gitawag mga santos, siya lamang ang dili mo taas ang kilay sa Dios nga Anak pagkana na ang tawag ining muhangyo. Okay? So mag-inampuay ta. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apulia.Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.